ang tao nga kanunay nag-ampo ligon. Manang pray the Holy Rosary every day. Kada adlaw jud, suwayin ninyo gikan karon. Tibuok pamilya, sus nindot kaayo. Kung ikaw lang usa, di pa sila mo sabat, si padayon lang. Kaya ang pag-ampo, matud pa ni San Pablo, makahilis sa kabalaka. Ang pag-init ka pag-ampo, sama kini sa adlaw. Matud pa ni St. John Mary Vianney. Ang kainit sa pag-ampo, sama kini sa adlaw. Nga mohilis sa bugnaw, basnaw. Amen? Ang kabugnaw tungod sa kabalaka. Moabot ang kainit sa haring adlaw, nga mohilis sa baga nga ayes, mohilis sa kabugnaw sa atong pagsalig, kabugnaw sa atong pagtuog, paglaom. Amen? Aron mahilis ang ice or snow sa kabalaka, atong painiton, padilaabon, pabukalon ang siga sa atong pagtuo o pag-ampo. Amen? Ang ikaduha nga kontra sa kalinaw is guilt. Sabi bisa guilt? Ang konsensya. Konsensya ba? Unsa may bisa guilty man ka? Sadaan. No? Ang makapawa sa atong kalinaw ang atong sala. Ang maghatag og kagubot sa atong community, sa atong grupo, sa atong panimalay is our sins. Kay mahimulag man ta sa Ginoo, mahimulag po ta sa usag-usa nato because of our sins. Amen? Muna mingon si Propeta Sirach sa Sirach 21, anak nakasala ka ba? Ayaw na kinibuhata pag-usab. Kaya ang sala sama sa usa ka halas. Kung kakita kag halas nga pinaka hudagan ka. Mulikay ka. Ang sala mas lapa kaysa halas. Kay ang effect ni ini dili lang sa atong lawas, apil na sa imong kalag nga gipanuhot. Nakaron, aron mawa ug malimpyo ang guilt sa atong pagkamakasasa, unsay buhaton nato? Kitang tanan muduol sa sacrament of confession. Ang mga katikista kaganina, nakita nako daghan kayo nito ilang mga luha. Human sila mo dawat sa sacrament of confession.